Yo, what's up mga kapobre? Nang gabiin yung tanan da. Ulan karong gabi una. So nala ko i-share ninyo guys. Ang atong YouTube channel anay kwarta. Hapit na ta madato ani. Hapit na madato si Boy Pobre. Madato ni siya ambot mga makaabot tag edad 80 murag lihara. So nga to ang YouTube channel na anay kuan na siya ay revenue kuan dako kay revenue tungod sa daghang viewers, daghan kay viewers ni may 1 million sa kabuok ba ato lang 1 million para tsada ba, may 1 million may 2 million ang revenue nato nabot siya og 9 million 9 pesos 9 pesos o 30 centavos. Grabe revenue no, tindako lagi na lagi atong content ba wa tay panginabuhi atong content kana mga kuan ra wa gid viewers sunod mag content ko kanang mag ubo pospurol ay na tanaw gimos kong itlog butana na may kamunggay guys sa kung kuan guys paita ni kamunggay atong sudan green bitong ipon nasa nay kamunggay mura bag ka ng kabantay mo nang butang sa ngipon re murag gold sa mga dato ra na kung ato ang mga pobre kanang green kamunggay ay pobre man ta kamunggay green ang dato kay ang ngipon de kay murag may gold butang wa kanang pangagitaw tanga gold ang ato kay green. So mo na update sa ato ang YouTube channel. So wa man kay tay subscriber atong subscriber gamay ra nya na mag-subscribe dili man mo views. So mao nang daghan kay tag dako kay tag revenue nasa 9 pesos o 30 million centavos. So nag-uwan dahil sa mga guys okay lang makontent ron ako lang i-share ang ako ang revenue sa YouTube. So ako ang YouTube mag 3 years na ni nadugay na ni akong kuan pero walang kaya na ako upload dihar ako nag-upload o video katong pag lockdown. So 3 years na ako ang YouTube channel. Iyang kwarta 9 pesos o 30 million centavos. So katong nagkuan diha nga nakakwarta ba ko sa akong YouTube. So pakit-on ta mo na ako ang revenue. Mao na ni akong revenue. Ako na no. Mo niyo. Yeah. Mo na akong revenue. 9 pesos o 30 million centavos. Nya mo na akong kwarta ron nya. Ingon mo nga nakakwarta na ko. Nakwarta din na nimo ang 9 pesos. So mo na siya ipalit na siya og buwad siguro sa kabuok. Kuan. So mapalit. Ginamos nila para gali. Ingon mo nga kuan. Nana ko na kwarta ng YouTube. Mo na ako ang kwarta sa YouTube ron. So kamo diha ngayon ka kwarta ba YouTube. Magani mo magtanawa ni akong video ron no. Tanaw ra gud ninyo. Tanaw ba mo ani? Kung tanaw mo ani madungan atong revenue. Di ba? Mahimo nagkuan siguro 10 pesos. Kanya katong mga subscriber diha na dili viewers okay ra at
least subscribe mo dila mo tan-aw. Salamat kay kayo. Ug katong mga dili subscriber nako nga wala ni tan-aw, salamat sa kayo kay ang atong revenue mapun-an. Labi na kanang nay-ads na mo dagan ang mga advertise ba. Ang nagay-advertise guys, mga pobreng guys diha nato. Ayaw lang yung skip para natay magsigos tabos. Napun-an na siyang 30, mahingo na siyang ilan 55 centavos. So sa katao na mo view na 25 centavos. Napun-an ba? Anam-anam na ba? Dugay na kayo ang channel ya. Kisa may ganahan mo tabang lihan kuan di. Kanang mga vlogger diya nga magkulab-kulab tanin nyo diya. Dili mata sikat sa doy nga vlogger, nga pobre rang guys, pobreng guys na mata. So daghan to ko content nga trabaho nga pamanday, pangwilding, isa pa na diha. Nga kanahan ko ana unta nga mo content nga wala na tay gamit, wala na tay mga unsay mga gamit pero guys, mga kuryente, gamit ng kuryente, kanang about electronics. Ito sa kuha na gamay rasad. Kaya naka-eskwela mo sa taggamay ana, kanang ato ang kabangkaagan puro gagmay. Kanang mga gagmay ninyo imo nang iponon dagko na. Pero sa mo matuturinto ako ang suga in town diri kana solar ang taon ta na po kuryente diri guys. Kasimbol na kong mga amplifier gas siguro ng mga booster, amplifier, isa pa ng lain diha, mga kuwan, inverter. Kasimbol na kong inverter niya. Kaya ako ni inverteran ako ang kuwan solar inverter. Mahal kayo inverter. Ito yung inverter ko bakit para masaksak ko sa akong soldador, makasulda dayon ko. So shout out dia sa mga nag-ingon nga naka kwarta sa YouTube. Wala gani mo ni tanawan ni diyon sa pagkakwarta ni Boy Pobre, pero hapit na tama dato sunod mga maguwang na ta. Basta mauna na diha og shout out yung tanan diha og salamat sa kinsa makanitan-aw. Shout out yung tanan diha og ang gabi kay natuog nako hapit alas 10. So ako ang kung asawa na tuog na og ako ang bata nga gamay og ang akong kuan panganay na tuog na. So babay yung tanan, God bless, amping Taiwan.